Hello. Sus, bisan pa man sa atong kalisod, no? Butang jud kayo ang Ginoo. Kay nganong makaingon ko nga grabe, dili ta pasagdan sa Ginoo basta mo kuan ta sa iya ha. Daghan kaayo mga tawo nga willing ba nga kana bitong gamiton sa Ginoo para matagin ka grasya, bahala ginagmay at least kinasing-kasing dako na kaing kalipay sa amoa. Muna nga pasalamat kay ko nga karong buntagan hatagan kog bugas, nahatagan kog cash nga pang sudan dayon. Basta nadyo ning abot nga blessing. So karong New Year dili ra pod kayo may makakuan, makapalit jud kog lechon manok, dayon makapalit pa jud kog bugas. Kay naman poy bali dahing abot na ko nga blessing ba. So makapalit ra ko og bugas pod. Dayon lechon manok sa New Year. Nga tuang giampo piskay lang mi kanunay. Kanang walay mga sakit kay akong anak gabi gidurog hilana ten gihubak na pod naot nga maulian unta siya karon nagpadala kog palit og tambal. Saba muna, saba. Nagpadala kog tambal kay ako siyang kuan lagi nebiol kay gihubak na pod og maayo. Mora jud ako ang iampo nga piskay lang jud mi kanunay bahala lang gud og simple ra kaayo ang kuan mga handa nang sa New Year. Okay ra oy. Importante nga naa dili ta mapasmo. Then salamat kay sa mga tawo nga manggihatagon, more blessings sa inyo mga madam. Salamat kayo. Salamat kay TJC amping diha ug sa imong bana. Thank you. Salamat. Bye bye. I love you.